Proceed ta may gala kang Tulfo. Erwin. Asas Erwin, may huna Erwin. Saan na yung kalakiha nga? Wapay labo to kay Tano. Giuna na to kwantong pangutanan kay Tano. Sir, dito sa mga nakita po natin Kasi- mga ebidensya rito. Sige, proceedong. Okay. Sige, may lang. Hindi po kayo nagtataka? Hindi kaya, sir, dito sa mga nakita po natin mga ebidensya rito, mukhang sablay-sablay, parang minadali ho ninyo. Mr. Witness, kailan ho ba talaga final itong kaso laban kay VP? Yung una na affidavit po, Your Honor, nag-file kami January 30, if I'm not mistaken. Taon po, anong taon? 2025, sir. 2025. And then nag-require po ang Department of Justice ng compliance dahil sabi nga nila nung una na certification insufficient for conduct of preliminary investigation and must be referred for a case build-up. Now, ang ginawa po namin, kinumply po namin yung kanilang mga requirements. And then, come 11 February 2025, niresubmit po namin yung aming affidavit of investigation, Your Honor. Nasaan na po itong kaso? Naisampa na po ba ng DOJ o hindi pa? I think ongoing po ang preliminary investigation. 1 year, preliminary. 1 year, over 1 year. January to January is 1, February, March, April, May, June, July. Is that normal for the DOJ to conduct a preliminary about over a year, Mr. Witness? Di ko po masasagot, sir. Hindi ninyo Sorry. masagot. Sa- Could it be, hindi po kayo nagtatanong sa kanila, Sir, ano ho problema? Bakit hindi po pa naisasampa sa korte yung aming isinampang kaso dito sa inyo? Hindi ho kayo nagtataka? Ang alam ko, sir, Your Honor. No, hindi kayo nagtanong po sa kanila kung bakit? May kulang pa po ba DOJ? Ano pong kakulangan? Pag ang referral po, Your Honor, is nasa DOJ na, hands off na ho kami doon. Sila ho ang magde-decide noon kung paano nila ipaprocess yung dokumento. Kaya nga, hindi po kayo nagtataka. Hindi kaya, sir, dito sa mga nakita po natin mga ebidensya rito, mukhang sablay-sablay, parang minadali ho ninyo. Ay, pause. Kaya nagkakaproblema ho. Pause lang. Okay. Okay, atong balikan si Senator Erwin Tulfo sa majority ni nga grupo pero siya mismo naka-obserbar sablay-sablay man ning kalakihan. Unsa man ning sablay-sablay day sa Bisaya? Kanang sablay. Palpak, no? Mao na Bisaya. Uy. Pakyas or palpak. Mo na yung Tulfo, sablay man eh. Ah. Palpak. Si Tulfo may nag-ingon, anak. Nya kini si Tulfo may gala, ilaman na sa majority nga, kwan. Asa man to dong, i-rewind gamay dong, si Tulfo may nagsulti nga sablay. Dili ni atong sulti, kang Tulfo na. Besi ato balikan ko no dong names. Sige. Okay. Na, hands off na ho kami doon. Sila ho ang magde-decide noon kung paano nila ipaprocess yung dokumento. Kaya nga, hindi po kayo nagtataka. Hindi kaya, sir, dito sa mga nakita po natin mga ebidensya rito, mukhang sablay-sablay, parang minadali ho ninyo. Ay kaya, nagkakaproblema ho tayo sa mga korte natin na i-dismiss sa mga kaso dahil kulang ang mga dokumento at parang minadali. But nevertheless, you don't have to answer me that. Let me direct my question now to the prosecutors. Mr. Prosecutor, Yes. ito po mga ebidensya na nakita ho natin, hindi pa ninyo ni-review na may mga nakita, hindi nyo nakita itong inconsistencies. Doon nga po sa sinasabi ng defense na pinirmahan, sinubscribe, pero mas maaga yung ika nga pagtanggap. Your Honor, as to whether we perused that, Your Honor, please, unfortunately, we were not party to the preparation of this. No, but this was documents. submitted Yes, Your Honor. as evidence, right? Yes, Your Honor, Correct. please. Yes, Your Honor, please. That's why this Pero- witness is more than competent to answer that. But the main point of the prosecution, Your Honor, please,
they already filed and complied with these requirements and addressed these defects, if you may, by filing a February 10, 2025 affidavit investigation. That's why, if you have observed our good Senator Judge, we have been objecting as to the relevance of this. Exactly because what is in contention now is the latest affidavit of investigation that is now pending before the DOJ, Your Honor, please. All right. And just quick manifestation to the NBI. Mr. Witness, next time po pag nagsampa ho kayo ng kaso, make sure, kaya nga I was asking you kanina, I already have this feeling something is wrong dahil sobrang tagal na sa DOJ ng kaso ninyo. There's something wrong with the case. Siguro po, next time, make sure na yung kaso isasampa ninyo is airtight. Tama po. Kasi madidismiss yan. Yung mga kaso na medyo hindi po tight talaga ang kaso. Ano po? Yes, Your Honor. Sayang naman yung inyong pinaghirapan. Doon, ang dami natin nakita. Totoo po lang na nagmura ang vice-presidente, nagbanta ang vice-presidente. Sa ngayon naman po ako, nakita ko naman po yun. Pero pagdating po yan, usually pag sa technicalities tayo nagkakaproblema. Don't forget that. Yes, Your Honor. Quick manifestation. Thank you. Thank you, Mr. Presiding Officer. Noted. Hindi po Okay, so mo ni may gala ang giingon ni Erwin Tulfo mga sukid di paminaw na unsa man ning kalakihang sablay-sablay man. Kini magod mahigala niya nakita kas national television ang mga tao nga magtan-aw moingon nga naunsa man ning witness. Oh, niya ang perception sa mga tao ba? Labi na pagpangutana. So muna sakto ra pod ni nga do na ba kay nakahunghong nila proceed na lang mo sa ubang articles of impeachment ay na lang mo diha og palabiin ang dapita kay bida. Wa man mo tuo mga tao hantod ron ang kalakiha ug maohon eh. Kay ang una kong witness ug ikaduhang witness so far wa pay nakasulti nga naka-hire og assassin. Why personal knowledge? Ang katong usa ka witness John Mark Kalilong unsa man ito iyang testimony mahitungod dato nga na ay video nga ni-exist. No, ingon ka mahigala nga ang mahinungdanon kana naa naman na sa internet gi-download naman na. Hasta pod mahigala si Attorney Jeremy Lutok. Dabu-dabuhan hinog pangutana dito mga kagalaan kung imong i-review ang tibuok makakuan gyud taon ka nga kaluoy sa taon. Murag hinog kag tinuray lang wala ka mobati nga kuan ha. Murag kag maluoy na lang hinuon ni ining Attorney Jeremy Lutok dahil lalim yan na himutangan. Tan-aw na ko iyang mga classmates ini. Ang iya mahigala labi pa elementary, high school, brightness silang klase. Unya karon pag abot diha mao nay tinubagan. Malisod man ko kag tubag kong kuan, madili ka maka-street gyud ba? Duko-duko lagi taon si Attorney Lutok. Doon na mahigala giingon Attorney Lutok. Usa sa portion sa interview nga I believe nag-hire na gyud og assassin pero I do not have personal knowledge. Sakto nang utana adto nga kuan dai sa I believe na nakakuan sa iya pagtuo naka-hire kana magong pagtuo lahi maguna mahigala. Di maguna facts, ha? Sumo kana nga kini ni ang nagtuo siya naka-hire kuno pero wala siya personal knowledge. Duha na ka witnesses ang gipresentar mga higala sa prosecution. Kung imong i-evaluate, unsa man gyud main unod sa ilang mga testimony, nakatabang ba sa kaso? Mo ni dakong pangutana. Unya, ang uban mga higala nga mga witnesses gipang-withdraw na nila. Sige, mas maayo na lang po daron nga madali ta. Proceed mo sa sunod nga mga articles of impeachment. Kay basin pa di ay dito sa lain nga articles of impeachment, basig doon na sila kaso dito. But kini mahigala so far sa duha ka witnesses nga gipresentar alanganin gyud mga kaigsunan. Unsa may nakuha kuno ani? Ha? Unsa may nakatabang ani mahigala pag build up sa kaso batok ni VP Sara? Wa gyud. So basin og ngadto sa laing articles sa lang bawi na lang mo dito sa laing articles. Unya doon na mo mga witnesses nga mapresentar basin pa. But kini mahigala kay ngano magud original ni magud daiken. Babitan nang gihimuan na lang hinuon ni og mga memes kasi John Wick may nasuguan ani. Ang i-hire ni VP Sara may gila si John Wick, ha?
Ini John Wick mahigala, murag labaw pa ni kalibre mahigala sa salida ni. Sa pelikula, labaw pa ni kalibre ng Lito Lapid. Labaw pa ni kalibre ni Cardo. Kuya Cardo. Nahimo ng katawanan. Tanawa ko niya. Ganang himo ng katawanan. Kaya mga tao mismo, ang katawhan Pilipino mo, because kinisa nga particular allegations, wani appeal nga i-impeach si Sara from the very start. Ato balik ko na tawa. Nganong ni nani man gibugal-bugalan na mahinon sa mga tao. Nga ang gihaya si John Wick. I-play lang ko nagbalik to, be. Sige na doon, mag-aro mga tawa lang tanong names. Kapag pinatay ako, huwag ka tumigil na hanggang hindi mo mapatay sila. Nga ni nani man Asa tanawa. Kini mga AI no, mahimo-himo sa mga kuwan tanawa na si Sara niya sa likod mahigala si John Wick. Pinatay ako, huwag ka tumigil na hanggang hindi mo mapatay sila. Okay. O sa man mo gihimong kalingawan. Kay in the first place mga higala, kini dili ba ni mo ituyo gyuday nga i-impeach si Sara tungod aning kasuha day? Balikan na to ha, di man ninyo balik. Ang Quadcom, kato ilang plano katong Quadcom kani adto, sige nag-ibisigar, nagsugod ni kay ang confidential funds lagi ko no Sara. Dito na maayo bombahan sa confidential funds. Hanto di patawag to mga staff ni Sara na apil og tawag si Zuleika Lopez, ang Chief of Staff ni Sara Duterte. Mao na anyang story ha. Mabitaw kung tingala sa bitaw ko nag-appeal man nila ni nga. Abi na ko komedya ra mga ini day. Hinoon wa ta kasabot ni Matibag ug unsa iyang testimonya karong Martes, basig Matibag mamiingon nga naka-hire gyud siguro og assassin. Basta kining duha ka witnesses wa. Straight to the point. Okay. Ato nga balik-balikan may galakan ng pulong sablay agikan ganang Erwin Tulfo. Hasta mahigala si Rafi Tulfo day mao na iyang pagkasulti day, sablay. Namuto kung sa man ang sablay. Ang sablay nga pulong palpak day na ni Sor. Sa Bisaya, sa to papakyas. Palpak. No less than the senator judges who belong in the majority block of the Senate. Mo ini ingon. Mura waso kagwanta sa kadugayan paminaw day ken. Nadugay paminaw ba? Mo to sablay na sablay ning imo. So, kadtong pirmirong witness sablay, ikaduhang witness sablay, ang pabuto na lang last na lang gyud si Matibag. Kay si Matibag mao may last witness ani nga article of impeachment. Ilan ang gipang withdraw ang uban nga mga witnesses. Wa na nila idayon. Daghan-daghan nila wa idayon. Unang-una si Zuleika Lopez, nga wa na nila gidayon mga higala, o ubay-ubay ning wa na nila gidayon, gumikan kay para nila mga kagalaan, dili na lang nila tiwason pa og kuan. Kini ni ang present. Imang kapila ka buok ni ang wa madayon. So Zuleika Lopez, nya kani si Abby Andres, di pa to sa Zuleika Lopez kato si Bilyo. So duha. Kini si Abby Andres, si Michael Flores, Bones Magsambol, present pa sa psychologist, nya family member sa victim of the threat, nya representative from the PNP Firearms and Explosive Units. So siyam ka mga witnesses, siyam tanan day, walo ka witnesses tanan ang gi-withdraw. Tuloray na present, ang walo withdraw sila. Nganong withdraw man? Withdraw. Proceed na lang sa lain nga kwan, which is sakto sad sa prosecution nga habig. Tanaw na wa, gihimot ang katawanan sa mga tao, ana. Murag, lutaw ra kayo ba, nga, himot ang katawanan, ani. Ngano man mga kagalaan, tungod kay, kung imong tanawon, kinibaya siya nga,
grave threats o kinini ang inciting to sedition nga ilang gibutang og pugos da sa Article 4. Kung tan-aw nimo dili ni labot mahigala sa ilang tumong nga ilang i-impeach si Sara, ang pinakatumong gid adto kadtong confidential funds. So ang Quadcom at the time sige imbestigar aron mahigala nga mo padung sila sa pagpasaka og impeachment case ni Sara Duterte. Kano sa man nahitabo? Kuan man na 2024, fourth quarter of 2024 gisugdan ko lang imbestigar dahil pag 2024 pa. Sugod pa lang more first quarter siguro to. Siging imbestigar sa Quadcom. Hangtod nga ni abot mga higala ang tuyo gyud confidential funds. Karon gipatawag naman nila ning mga witnesses hasta makagilaan si Zuleika Lopez, ang Chief of Staff sa Office of the Vice President, gipatawag og apil dito sa ilang Quadcom. Pagpatawag na ila mahigalang ila dito butangan mahigalag birahan nagmaig pangutana daghan kayo. Wa sa kauyon sa tubag ni Zuleika Lopez, gi-contempt nila. Pag contempt mo na to mahigala nga dito na makigalan sa Congress, di makauli si Zuleika Lopez, okay patosos ibalhin Manila mga higala sa detention facility dahil nga kanang brag sa kriminal yun. Nganong inana man nga kini Zuleika Lopez, kung doon na mo ipakontempt, witness man ni sa Senate, man ni krimen nga nahimo. Mo to yung na si Sara Duterte. Pag priskon mga kigalaan, medyo malagmit, triggered by the question sa usa sa mga nangutana dito mga higala sa ilang Zoom. Mo to naka-trigger nga pagpangutana ng Sara, suko kay Sara mahigala. Mo to yung sa may kinausap na ako nga kung papatayin ako, papatayin ninyo yung tatlo. So, pag human ana, gihimo na po ni ha, kini na po, impeachable na po ni, ha? Actually, sa original plan, ano, wala labot, hindi kin? Wala labot sa original, kamantay ka dahi? Kato panahon na, medyo na init siguro ng dugo ni Sara, mahigala nga, giunsa man ninyo ako mga tao. Grabe na magig kayo. Mo tayo nagka-trigger, kung mo na-hunaon mga kagalaan. So, medyo gisapot siguro Sara ana na panahon na. Now, ang pangutanag sa puton ang tao, normal ba na o di ba? Straight to the So, point. ato nga balikan mahigala. Muna nga, 8 ka witnesses sa prosecution ni ining particular articles of impeachment withdraw. Nganong gi-withdraw man na? Which is sakto ra mahigala pod sa part mahigala sa prosecution. Kay dili nila i-withdraw na. Agoy og masugda. Sigurado man ko, kung ilang i-present mahigala Zuleika Lopez, may gani kay naminaw sila nga ayaw in town ninyo i-present na as hostile witness. Sigurado yung sablay guna sa inyong part. Kanang pagka-describe, mahigala Tulfo, may nang termino mo ng Tulfo, sablay-sablay yung taong ito. Kana, og imong i-present, dugangan pa ni mo present ni Zuleika Lopez, delikado gyud ang prosecution ato. Ngano man, 5 kag hostile witness, Miguel abogada na, imong himo hostile witness. Dili na nimo mapuydig kuan. Di na basta-basta nimo itrap og pangutana. Zuleika Lopez, himuon nila unta nga hostile witness. Lahi man kayo tong inyong investigation sa House dito sa Quadcom, lahi na. Kaysa Quadcom, o di makauyon sa pangutana, di makauyon sa tubag, contempt, pwede. Kamu may gamhanan tanan dito. Pag-abot anong impeachment court, di man. Di man na pwede ni mo kung sa'y gusto ni mo patubag ni Zuleika Lopez, mo iyang tubag. Otherwise, kana manghigala nga pangutana, mahimo ng argumentative question. Of course, si Chief Escudero nga mao'y presiding officer, mumando yun na nga nig-object ka naman do, Chief Escudero may sustain ang objection. So may tabuan na, proceed ka sa sunod pangutana. Di mo mapugo si Zuleika Lopez kung unsa inyong gustong ipatubag. Paminaw ko lagi, sablay na, kaysa nag-ingon sablay si Tulfo, sablay mahigala ang ikaduhang witness, ikatulo untang witness nila nga ipresent Zuleika, sigurado yung sablay ni. Sablay sa ilang part.
Mao na nga makaingon ko nga ang prosecution sa ilang decision pag withdraw kang sulay ka sakto sila aron dili sa madugangan ilang sablay. Makaingon ni Joy, ikaw ng hari ng sablay. Sa nagkatala, ikaw ang hari ng sablay. Sinsa na mga tingog kay medyo pagaw-pagaw mahigala. More or less pa, pagaw-pagaw pa. Pero kanang sablay ha, ako di ko magamit ang termino ha, pero tulfo may nagamit. Duha ka tulfo ginagamit, anak sablay ning tawhana ha. Og ba na lang ta magtiwas mahigala ha kining sa aspito makigalaan sa kuan. Nga si Matibag i-present nila mahigala na. 5 ka articles of impeachment, ikaupat nga articles number 4 ilang sugdan. Sa ilang mga witnesses ato pa 8 ka witnesses ang gi-withdraw. 11 ka witnesses na nila day. Kanilang articles. Kanilang article 4. 11 witnesses. Testing the water sila pag salang nila sa ilang first witness, second witness, sablay. Hunahuna laguro, kung ato panindugangan, madaghanan ang sablay. Yan, Ugban lang ta magtiwas, mga higala. Nining atong mga isgutanan, mga sugiting paminaw. Doon na interview mga kagila ni Kuan. Medyo katawanan sa ugban lang ito tiwason, oy. Kining dugang mga isgutanan, mga higala. Last witness na lang nila sa Matibag. Kung sa may i-testify Matibag in town ngadto pod sa impeachment court. Moni dakong pangutana, moni last witness nila. So first witness si Kalilong, second witness si Attorney Jeremy Lutok, nga matod pa ng Tulfo may gila palpak, sablay. Unya unsa kan si Matibag, unsa kay magtabuan Last witness na lang nila, proceed naglain, ha? So ang katawhang Pilipinohon may gila may pangutan-on murag wa makatandog ang Article 4. So far, no? In fact, ang survey may higala, taas man ng rating Sara na unsa naman nung nagkalakihan. Pero ugman na ta magtiwas, standby lang sa mga higala sa atong sunod nga tulumanon kung ako ang pasultion. Sangan kinito po kang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Kus kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon usta ng higayon, dalaygon ang Dios. Maayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Not just number one. Simply dominant. Inyong napapakinggan ang best radio commentary program ng 20th Cebu Archdiocese Mass Media Awards. Straight to the point.